Sugbo na kasinati og kusog nga pagbundak sa uwan kaganihang buntag. Apan Pag-asa Visayas mitataw nga wa kini kalambigitan sa bagyong Betty nga atua karon sa Northern Luzon. Atong sayran pinaagi ni ining report. Sa may punta Inganyo sa dakbayan sa Lapu-Lapu na bantayan usab ang kusog nga hapak sa hangin. Dayag kini sa mga punuan sa kahoy nga naagian sa hapak sa hangin. Sa dakbayan sa Mandawi, hinay-hinay nga may bundak ang kusog nga uwan. Milungtad kini sulod sa pipila ka minutos. Gipasabot ni Engineer Jomar Iclarino, weather specialist sa Pag-asa Visayas, nga sa Eastern Visayas mabatyagan ang hinungaw sa bagyong Betty. Apan way epekto ang bagyo sa Central Visayas. Hinuon matod ni Iclarino nga hanging habagat mo'y hinungdan sa uwanon nga panahon dinhi sa Sugbo. Diri sa Eastern Visayas kanang hinungaw ng bagyong Betty, but diri sa Central Visayas lakip na ang Cebu na sinatin natong mga pag-uwan tungod kini sa southwesterly wind flow o hanging habagat. Alas 10:37 ganihang buntag, nakatala ang Pag-asa Visayas og gustiness kun paghuros sa hangin nga moabot sa 14 meters per second o 50 kilometers per hour. Tungod ni ini, posibleng mopagawas og gale warning ang Pag-asa sulod ni ining simanaha. Sa pagkakaron, wala pa'y timaan nga misud na ang panahon sa tinguan. Wala pa ta officially declaration of rainy season. Uban ni Marlon Melgazo, Luen Merondina, Balitang Bisdak.